Ani ay 72 anyos nga lolo ang nadakpan sa kapulisan human nagkuhaan og shabu atol sa gipahigayon nga bypass operation sa sitio Santo Niño Community Barangay Kinasangan, Dakbayan sa Sugbo. Katarungan sa tiguang nga itambal kuno niya sa iyang hubak ang shabu. Dahil nato ang detalye pinaagi ning report. Nabalog garon sa Station 7 sa Inayawan, Dakbayan Sugbo ang 72 anyos nga si Lidio Baranggian Pantoniel human masikop sa gipahigayon nga bypass operation. Nakuhaan siya sa giduang shabu nga mitimbang og 6.12 grams nga mobalor sa 41,000 pesos. Giangkon sa tiguang nga mogamit siya sa gidiling drugas kay tambal kuno sa iyang hutoy. Hutoy na ko ba nga mulag dugang sumundang paghutoy. O muna ko nga naabatay ko ang doon, kapalitan lang siya bu. So magpangita kag supplier kasi asan po kapalit siya bu? Sa daghaman maligya o sa pilingan na mo nga kanabang paulian ay ko. Di ko ano ang paggamay niya magagmay man. Buhangyo ka. Oo, siya nga ay usan naman lang ni paulian ako ni. Nagpila man po di mo hang palit. Tag 220. Sa 220. Oo. Kana na sa si. Gamay ra kayo lagi. Gidugang sa tiguang nga taod-taod na siya bisyo kay kini ang maghatag og karang-arang sa iyang paginhawa. Gani dili siya makontento sa ginagmayng sachet sa iyahang palitanan sa ilang dapit maong moadto pa siya sa ubang barangay aron matagbaw sa iyahang gipangita. Susay lang ko sa dulo. Mo susay na ka tugdol. Oo, kay dagham lang dito ko no. Mas daghan mapura ganito. Oo, adto ko dito kay may giayo ko mga relo. Naamang giday dito lang kong palitan. Ang kaso sa lulo, gamay ra itandi sa ubang mga nalambigit nga nasumpo sa kapulisan. Gibida sa Police Regional Office 7 ang ilahang kalampusan patok sa illegal nga drugas nga niabot sa usa ka bilyon ka pesos ang kinatibuk-an nga nasakmit sa Central Visayas sunod lang sa usa ka tuig. Gikan sa ubang mga dapit ang supply sa illegal drugs ug dinhilang sa rehiyon giapod-apod. Ug unsa ka kusgon manakop ang atong kapulisan, ingon ana pod kakusgon ang atong pag-contribute sa demand reduction. How are we going to do this? Number one, if we have relatives who are using drugs, advise them to get rehabilitated. If di sila patuo, then report to the police. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.